Okay, mayong mudto ng usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Di nagyud madugay manghigala magsaulog na gyud ta sa Pasko sa pagkatao. So good no, mayong mudto world, mayong mudto universe, mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ayan, kompleto na naman higala, no? So, pitsa, usa naman tarong pitsa ha, pitsa 14 na, so, ugma, bisperas na. Sa tanong na lang mga higala, no, karong adlaw, mo na gyud ang magsugod na gitag pangandam labi na gayud sa mga simbahan. Ako mo karong adlaw ang ginabuntag man sugod na may pagpanglimpyo tawas ginawa kay ug mga adlaw piki na gyud. No, daghang eg mga buluhaton labi na kami diri sa Ayungon kay ongoing among construction unya naghimo mi og kining venue sa extension namo sa kapilya. So daghang kay pagyong buhatonon so na nga kaganinang buntag hangtod karon budto kumbate pagid mi. So muna no. So at least kamong tanan mga higala at kinahanglan nga mo start na kita dili mahimo nga ug mga adlaw patamo birada ug sa mga buhatonon nga alandamon kinahanglan karong adlaw kumbate na no. The whole day hangtod pagani rong gabi. Tanan no. Tanan nga mga church workers kumbate na ta no. Pag-decorate tanan no. Aron gyud nga pag-abot ug mga adlaw dili na bitaw ta kayo baka na bang mura bag nagkapuliki ba no kana bitawng last minute attitude dili gina siya maayo no. So napasalamatan nato ha tanan nato nga mga church workers nga nanrabaho karon dinha mga panday mga tanan gyud alimin na gyud ang MBG no kay sila gyud karon ang matud pa mga frontliners kay kabahin man ni celebration mga choir sige na practice ang mga choir mga sakristan no sige na practice ang mga sakristan pod sa ilahang mga buluhaton. So muna nga tomorrow is the bisperas na so muna nga kuana kanang gitawag natong mga finishing touches na lang ugma. So karong adlaw gyud hangtod pagani karong gabi no aron gyud nga wala tay masugatan nga mga gitawag natong mga kana bitaw ma-overlook nato nga mga kikinahanglanon. Okay? Nala no, may ngudto day kaninyo tanan, ilbi na gyud ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ang ato ang station manager usab dito sa Actin Basay, si Brother Lugatiman, no? Si Brother Lugatiman. Nala no. Okay, mahigala. So aron karong adlaw ang ato ang fiesta is December 14 man taron. So ang ato ang tanaw sa nako diri mahigala ha December 14 ang ato ang saint of the day karon ang kuanis siya mga gala ang angga sa ato ang nasod kita gianggaan manggod kita og unsa ganito symbol nato nga santo no si San Juan de la Cruz no? So karong adlaw ang fiesta ni San Juan de la Cruz no Saint John of the Cross abay no kini si San Juan de la Cruz mga higala sa tinud-anay lang, sa totoo lang, ano, sa pinulungan pa na nasa mga Tagalog, sa totoo lang, na kanatong mga Pilipino, kanang sa tinud-anay lang. Ang atua karon nga Santos mao si San Juan de la Cruz. Usa kinatawo siya na atong tuig 1541. Nya namatay siya na atong 1591. So 50 years old siya nga namatay. Usa siya ka Carmelite priest, no? Unya matud pa sa Marcos kapitulo 8 bersikulo 34, whoever wishes to come after me must deny himself, take up his cross. So muna no nga mo gyud ni iyahang gihimo bitaw niya nga kining gitawag nato kining gitawag og sa ato panamuto no slogan picking up our cross no binasi kini sa Marcos kapitulo 8 bersikulo 34. Nya sa edsa nagpangidaron siya og 25 anyos nahimo siyang usa ka pari, nahimo siyang usa ka church reformer, usa ka opposition, misunderstanding, spiritual canticle, ascent to Mount Carmel, and asceticism and mysticism. So kuan kini siya kanang gitawag nato og aktibo kay siya sa mga kalihukan usab sa simbahan. No gani daghang kay siya mga gipangsulat no. Kini si San Juan de la Cruz, spiritual canticle, ascent to Mount Carmel, ug asceticism and mysticism. So karong adlaw mahigala ato nga
gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Juan de la Cruz. Okay. Ray nakita manghigala sa atuang catechism. Church and liturgical use of Christmas carols. No, Church and liturgical use of Christmas carols. So unsa may atua karon nga topic, liturgical music, no? Music performed during worship or religious rite. Characteristic, it should be holiness, it should be holy, it should beauty and form and universality. No? Sa ato pa sa kining ang characteristic yun manghigala sa kining liturgical music, it is created for the celebration of divine worship, endowed with a certain sincerity of form, holiness and beauty. No, usa gini mahigala no kay do na bitaw koy nabuyagan gyud nga kini bitang kanta sa bukid kini sa Alleluia. Kabulo kag ako nabuyagan mahigala nga wa gyud ako gitugot nga ipadayon. Pa kini bitaw Alleluia bitaw Alleluia. Kabulo kag yung sa pagkanta mahigala. Ini la pagkanta no. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Hallelujah, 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 hallelujah. Nabuyagan ako ng higala kay baliling man in tao ng kantaha. Yang ano naman ang muna man na inyong gihimong tono sa hallelujah. So, nahimong liturgical music ang kantang baliling. Ayaw na gyud in taon niyo nag-usbaha. Dili na pwedeng kantaha. Kanang gitawag nato, it should be holy. Set aside for the purpose of glorifying God and sanctification of the faithful. No, it should be holy. Dili katong hallelujah. Baliling man ang kantahan taon, oy. So, liturgical music, it should be holy, set aside for the purpose of glorifying God and sanctification of the faithful. By the way, para sa mga choir, doon naman gusto yung mga kanta bitaw, kinibang sa, labi na sa Katolikong simbahan ha, naaroy mga kanta nga, gipang, kinibata mga worship songs sa mga laing relihiyon, no? Especially sila si Don Moen, mga may man sa ilang kanta. Pero ako yung gidiscourage nga dili nato na palabihan gyud nga kana na lang yung kantaha tanan may ato ang kay doon na may one of course kining give thanks Don Moen man na pero popular na kay na sa Katolikong simbahan kana bitang give thanks to the faithful one and ano actually dili gid sa Katolikong kanta kuan na siya sa mga fundamentalist group na si Don Moen pero ato na lamang nga sa ato pa na gi-tolerate pero supposed to be di gid sa naangay kay dili na to no dili gina sa angay kuan pod kanang secondly usay di pod mohaom dunay mga kanta nga dili mohaom sa kanang ato ang kanabitang pamalandong unya kuan ra kay ba kanang gitawag bito nato og popular la kaayo ang tono popular music ba kanabitang mga kanta karon ba nga kana bang gitawag nato moy kalagmitan tunog yun sa kanang mga popular music ba mga pop music ba dili na siya pwede sa simbahan sa mga liturgical music. It should be holy, there should be beauty of form and universality. So first is that song liturgical music should be set aside for the purpose of glorifying God and sanctification of the faithful. Number 2, beauty, excellence of form, truth, goodness, serve the human impulse to worship. Sa ato na. And the third is universality, equally accessible to people of diverse and cultural worship. Munang ako, dito ko sa kuan ba, kanang naasan ko sa usa ka parokya diri sa tuwa sa Diocese of Dumaguete. Ano mga taga-bahamba mo ba? Mukanta mo gano'n sila in English. Kaya bang dili bitaw kaya ba well-versed kabahin sa in English? Nanganta sila ini mga kanta sa English. No, kabalo kag yun sa pagkanta mga higala, no? Na kanta kining kanta nga I love you Lord. I love you Lord. Deng.
nanganta ni mga taga ato mga kaigsuonan nga dili bitaw kay well versed sa English ganyan na kanta ana din sila. I love you Lord. Okay pa kayo no. And I love my boys. Dili mo na. Murong, di ba ang kwan ana ang lyric kid ana is I love you Lord and I lift my voice. Ato pa imo bang ihalad ang imuhang mga tingog ngadto sa Ginoo. Sus pagkanta sa ato mga igsuon babaw-babaw ba. Kakatawaon ko pero ako na lang gipugnan. Pero nabuyagan jud ako nga kun mahimo manganta ta binisaya na lamang, dili na lamang tag English. Kay di na noon ta magkasinabot kay laliman ka ni kanta. I love you Lord and I love my boys. Sana man ang ilaha. Which is wrong ya. No, makatingaw ka. Kaya tinud anay pag yun kayo ang ilahang forma mga higala. No? So again, liturgical music. It should be universal. It should be equally accessible to people of diverse culture and worship. So kinahanglan nga kung mahimo, labi na gayud sa mga kining Bisaya nga kanta, Bisaya pod ang Bisaya nga misa, Bisaya pod ang ato ang kanta. No, aron gid nga makasinabot na dili pod sayop ang pag-pronounce nato. Sometimes do kay mga nando na manggi nindot manggupog tono ning in English jud. Pero naman na yung mga kanta sa English nga popular kay paminahon ba pop songs kayo nga mura og makadani gyud sa mga choir nga mo ilang kantahon. But sometimes dili lagi mo haom sa gitawag nato sa in English og liturgy. No? O kana palaglitan kana bitaw kana kanta sa pagpangalawat. The song should all have something to do with the bread and wine nga gi-offer kana dili offer nga atong gidawat. Bread and wine nga atong gidawat. So ang mga kinahanglan ana ang mga kanta kabahin gyud sa pagdawat sa kanang gitawag natong lawas ug dugo ni Kristo. Ana na panalitan po sa worship kining gitawag natong offertory katong kabahin po sa paghalad sa kaugalingon, paghalad sa bread and wine, something like that. So in other words, it is not really basta kay nakiskot nag-alleluia liturgical music na pwede na siya kung ordinaryo rang paminaw ba. Pero gingon nga liturgy na gyud, murag dili na siya madala. Labi nag-istikto kayo. The gitarista malagi ko sa una no sa kining amo ang grupo sa mga seminarista. Yeah, there was once a time nga nagkuan mi unsa ngalan nag-retreat mi didto sa mga Hiswita, didto mi sa Banawa. Didto mi sa Banawa, sa bukid sa Banawa, ya didto mi nag-retreat. No, kaut ang among mga facilitators ang mga Hiswitas no kay kuan man to namo Ignatian retreat sa dayon na lang pagkahimong pare. Kabalo ko sa nahitabo, gitarista man ko, before magsugod ang misa, ipakita usa nako sa amo ang kanang gitawag no main celebrant ang line up sa songs sa among kantahon niya. Korean gid mi. Kini di ni pwede. Ingon niya na. So ingon ni ana unta. Pero dili man gud daghan mura pug ang atong kanta gud sa mga choir na to. Mura bag nagbalik-balik ra itungod sa kagamay pud nilang kanta. Muna nga mas maayo gid siguro alang sa mga kora paroko nga mag-research yun ang kora paroko niya. Bisan i-tape lang para ihatag sa choir. Aron po mo ilang kapulo practice-practicean. Aron po nga dili magbalik-balik rin ng ilang kanta. Klaro, nahala no? So, ugmang adlaw bisperas na ha. So, ugma, mangandam na ta. Sa ako na ginaingon kami karon diri sa Ayungon. Busy karong adlaw, huybis pa man taron. Ugmang adlaw, medyo finishing touches na lang. Okay ha? So, daghang salamat ug mayong mudto Pilipinas.